Sunog miulbo sa opisina sa Santa Margarita, Samar kagahapon sa buntag. Matod sa fire investigator, nahitabo ang sunog kagahapon sa buntag, November 2. Milanat og 25 minutos ang maong sunog nga nakaapekto sa opisina sa Commission on Elections kun COMELEC. Ang opisina anaa sa ubos sa duha ka andana nga building nga gigamit usab nga mga opisina sa PhilPost, DAR, BIR, PESO ug BFP. Ang first level alarm nakamugna og danyos nga bubalor sa kapin 43,000 pesos, matod sa investigador. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga short circuit sa kuryente ang tinubdan sa maong sunog. Ang building mo 50 katuig na dihang gipabarog. Matod sa fire investigator, wa hinuon maapil sa mga nasunog ang mga balota sa bago lang gipahigayon nga barangay ug SK election. Hindi po ata, ma'am, kasi yung ballot box naman is hindi lang ako sure, ma'am, pero yung mga ballot box nila is doon naman naka-stock sa treasurer's office ata. Ano namang ballot box dito kasi maliit lang tong office na mo.